Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ang luha sa usa ka bag-ong natawo nga bata, matahong mahuna alang sa nagimugso nga inahan. Hala, ila kang munyika. Yay! Kita na jud ko tinuod nga munyika, kanang muhilak. Pero alang kang Mateo nga may kaugalingong kalibutan, ang hilak, ang katawa sa usa ka bata, maoy iyang kalipay. Nganong nangangkon kag katungod sa akong anak? Dili ba imo siyang gisalikway? O gipaangkon sa imong manghod nga si Mateo? Pasaylo ako, Sara. Dadalang ko sa kagubot sa akong nahuna ni atong higayon. Tungod sa gubot nga daan nga akong gisubay. Pero karon gitulisok ko sa akong tanlag. Og ako, kabahin ko sa gubot mong kalibutan? May mahitabo sa imong anak. Kung imo kong biyaan, Anton! Dali munyika, may living doll. Wanay mo pahilak nimo. Kita na lang duwa din ni. Ako ka lang. Akong munyika. The dream is a Munyeka, may living doll. whatever Kalipay sa usa ka binuhat nga maingon natong dili ordinaryo, kay nagpuyo siya sa kaugalingon niyang kalibutan. Ang hilak ug katawa sa usa ka bata, usa ka fairy tale. Pero andam siyang mulaban. Andam ang pagkamatay aron dili masakitan ang pinangga niyang munyeka. come true. Munyeka, pinalahing sugilanon nga gisuhat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Musical scoring, Jeffrey Garces Gabonada. Soundman, Aldwin Nacorda. Audio editor, Rani Pudumo. Laing dalit kaninyo sa RMN Drama. And there you have it everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!